So guys, kay murag kuan man ko ron nakoy time ba nga wala koy amo. So nakoy time mo yaw-yaw, nakoy time mo storya, nakoy time mo share, nakoy time nga kuan mag-imot-imot. Uy guys, kaluyan sa Ginoo wala na jud ko ga-imot. Ingnan ba ako sa una nga dramatic kay ko. Pero abi ninyo guys kanang drama-drama bitaw ko kadi ako di man ko tig-share og mga problema sa uban. Siyempre daghan ko amiga pero siyempre di ba puta komportable sa uban nato nga amiga mapili ra pud og kinsa madato ma-share kanang maminaw ra og kanang dili mang judge. Kay ako labi na ako dili ko tig share gyud sa mga amiga nga kanang kay sensitive ako kaayo guys sa emosyon. Sensitive kay ko sa emosyon. So mao na nga ako dili ko tig hinaway, dili ko tig istorya og sakit, dili ko tig judge kay makita naman ako sa kung kaugalingon ug unsay ma-feel sa mga sa ma-judge, sa maistoryahan og sakit, sa sa mabuli ana ba mao na nga ako um dili ko tig judge gyud og tawo. Bisa na paglamang ko bisag ana pero di man ko tig kuan sa kung kaugalingon nga taas ko ana. Di jud ko ganahan. Kanang ako alang ba nga nang dili ko tig judge og mga tao kay mismo sa ako kaugalingon maobserbahan man ako unsay feeling anang mabuli, ma-judge, masawayan ana ba? So karon kay Pasko man ron share our love. Char English. Kana ba ang kuan ba guys? Kana ako share man ako kay murag giburingan ko guys. Kanang dili ta magkuan og tao. Dili ba mang judge? Dili pud ta mo pasakit og istorya sa usa ka tawo kay dili gyud na siya maayo. Hindi na siya mayo manang ako di ko tig-judge og mga tao, di ko tig-bully, di ko tig-istorya og sakit. Bisag gusto na ako mubalos og sakit nga istorya pero ginatanaw na nako sige kung kaugalingon guys nga if ever man mo istorya kag sakit sa usa ka tawo dayon kuan lalom dili lalom og dulot baka nang sakit kay paminaw sa usa ka tawo mabakwi pa ba nimo ang sakit nga imong gihatag sa isa ka tawo di ba dili muna ko ginuuna usa ko mo bitaw og istorya nga sakit hunaw-hunaon sa nako makadagan if ever nga dako kay siya dami sa isa ka emosyon sa isa ka tawo di gyud ko maingon bahala nag ako masakitan unta ni ang tanan inana ba no kanay uban nga insensitive kay sa ilang gibati nga bisag unsa na lang maistorya na sa katawo kay labi na napasakitan sila mo balos sa di biya pud na maayo. Mas okay na nang ikaw masakitan kay kabalo ka mo adjust sa imong kaugalingon iampo lang nimo unsay mosulti sa uban kay kaning mosulti kag usa ka tawo nga sakit kaayo dayon masayop ka sa imong gisulti sa usa ka tawo kay gawas ra kanang resulta ra na sa imong pagka init sa imo ang gibati or kana bang resulta sa imong kalagot ba di man na malikayan. Pero i-try ninyo og kanang disiplina inyong kaugalingon nga dili mo mag-inana sa usa ka tawo baka nang bisan maka depende man sa na may time mobalos yun ka pero if ever gani nga kaya nimo siya likayi lang gid kay mas iblis biya ka sa Ginoo og kabalo ka mo paubos. Ako wala may katudlo sa ako magpaubos ka kay mismo sa akong kaugalingon kabalo man ko unsay feeling sa masakitan. Muna nga dili ko tigpasakit og tao bahala na sila munang talagsa sad ko makabati og istorya nga pasakitan ko di man sad kong pasakit kay mobalik ba na sa imo mo na giingon sa uban guys nga ug unsay gibuhat nimo sa uban mo unsay ibuhaton sa imo so kaluyan sa Ginoo wala pa man gyud ko kitag kontra mudmud jud ako kitag kontra pero dili mo sad ko inano ay joke ra wala man sad kay kontra wala man sad kay kontra sa dugay na sad dagan na magapalangga po sa kuha kaloyan sa Ginoo. So mao na yung buhaton kung ganahan pud nga kuanon mo sa mga tao, ana ba kanang maayo pagtagad. Then maayo sad ang inyong ihatag sa uban kay mao na giingon lagi guys nga ug unsay gihatag ninyo sa uban ug unsay gisulti niyo sa uban ug unsay gibuhat niyo sa uban for sure mao sad ang ibalik sa inyo. So mao na siya guys. Pila na akong edad ron wa jud ko kitag away. Wa jud ko kitag away. Siguro nakabati ko mga buli-buli, mga istorya nga di maayo. Pero nakaluyan sa Ginoo mas lamang ko mangyud ang gahigugma sa kuha nga mga tao kaysa anang magbuli-buli pa sa pasagdaan sa nako pero pag sakit na gyud adi man sad ko mo puspos parang kahon yun ako. Para di na siya muda ko para munong sad unsay ana pero kaluyan sa Ginoo wala pa man.
If ever lang ana mo prangka jud ko. So mao na akong gina-share sa inyo guys nga kuan gyud mo kanang magpaubos ra jud sa kagalingon na di mo magbuli-buli. Then di pud mo istorya og sakit og dili mo ganahan mo balik sa inyo. So mao na siya guys. Kaya ako bisag wala na ko ginaina kabalo na gyud ko sa akong kagalingon unsa ang mayo ug dili mo nang kung dili maayo di gyud ko moingon. Pero di pud ko unan, di pud ko moingon pero bisan na pud usahay ug makabati ko di sad ko mobalos. Moana ra man sad ko. Balik ra man gyapon na sa imo. So, may naa matinuod biya pud sad na pila ka adlaw o tan-aw na to ug kinsa may nakuan sa mga ning ana ingon ana sa kuha sa kuan di man karon dayon na mobalos pero moabot jud ang panahon nga mobalik na sa iya imong gisulti basta dili ka mobalos. So mo na siya guys. So bye-bye na guys.